This is Lex Finoblog. Kini akong problema, bahin ni sa kabakakon ni akong bana, wa agyoy makalupig. Pero aron niyo yung masara lang akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Bakit labis kita sana kaha ni siya? Ay, asa na kayang taon na akong bana na akong kahibulungan? Uy, ganina ramon tong nilakaw, pero hangtod karon wa pagyud na balik. Asa na sa gato na sangit? Di na pagod ni musultis tinuod ng hinampak ning dako. Ay, kung doon na pa'y labaw sa kabakakon, mao na gyud ni siya. Murag kapunungan ni siya sa mga bakako na gyud. Kanimpana na ako. Kung mao ni presidente sa mga bakakon. Awaron, mamakak na sa dinig abot, klaro kaayo. Moabot naman to ron. Awawa pala yung makatanahan. Nito nga na yun. This is Lit Lex ko ka? Lit ko? Finoblog. Awa, sayo kay kamong. Mao ba? Sayo kay kanilakaw ganina. Diba? Sayo kay kanilakaw, dugay ka kanibalik. Kundi dagan pa mo gungi asikaso nga mga transaction ba? Transactions imong mata. Unsa ka businessman? Oh, for the record lang gang, no? Dula ko'y negosyo nga wa kaayo na ko maatiman. So, karon na lang may focus na ko, ani? Hilomong, for the record, mura sa kag naa senado da. Panghambog anang imong negosyo nga mo gidansya rag 30 pesos. Huh? Karon na day. In the future, magkita na lang na nimo nga ang akong pangahan sa Forbes magazine. What? Botra gyud kaayo nimo. Ing nahinoon sa comics mabasa imongan. Unsa man kagagoy? Imo kung banawa mo ka support no? Chopo day, support imong mata. Paghakot itong tubig. Paghakot aron manghugas kas plato. Businessman ta? Paggaston ta plato? Manghambog anang imong negosyo, mamaligya ay rag tangkong. Go. Mura ra maglimpyo kay ng imong tangkong, didto ra ba na nimo kuha as reclamation? Ay, di man na para kaon sa tao kang para lang may baboy. Oh, ikaw. Pwede ka tukam. Ha? Sipag tuloy mo na ako, baboy? Ah, di liway. Unsa di ay? Anay. Ah! Kaya ka! Kaya ka! Aday, ikaw itong asawang inom, no? Oh, ako nga naman. Patabang ta ko niya taon kay ingon man siya nga duna siya kailas LTO. Tabangan ko niya makakuha kong lisensya. Pareha ni bangis karing ba, mutabang og kuha lisensya sa LTO. Mao ba? Oo. Tuo sa kang bangis. Oo, kay tinuod. Tuo sa kang Ricky? Ay katawa do. Ay, tuo ko day, oy. Ni tuo sa kasakumbana. Nga naman, ni unsam day siya. Ingon man siya nga, siya na kuno'y bahala ko, no? Doon na siya suod sa LTO nga dako sa LTO. Unya? Basig si Aldong Hugalbo taon niyang amigo nga suod po kay tong amigo ni Alan na Kurda. Kana, klaro na. Pero katos Ricky, bangis, wa to'y klaro. Ayaw to. No, di tarong siguro to si Ricky taon. Oy, Unsa di kisulti sa kumbana di ay? ingon siya nga kanang mangayo lang siya 20 mil. Ha? 20 mil kuno. 20 mil. Unya? Nya alusot kuno dayon. Pila, 20 mil? 20 mil. Unya? Mihatag ka niya 20 mil. Ato usa ka adlaw kay ingon siya usara ka adlaw. Ang processing kuno usara ka adlaw. Kay may kaila lagi kuno siya din sa siyudad sa Sugbo kuno. Kato si Aldong Hugalbo taga-Danau man to. Nya kani siya siyudad Sugbo kuno dali na pagkuha basta na 20 mil. Uy, paningla to. Ha? Kuha atong imong 20 mil. O di ka to nimo makuha, malas ka. Usa? Hoy, Imong! Gang, Dali ra. ano gang? Dali, gidi na dool dire ba? Dool dire. Ay kung masinggita. Ano gang? Nay nangita nimo. Nangumustas iyang gipatabang nimo. Unsa to? Muna nakapait yung mga tawahan na mo. Gini nakapait lang. Gusto lang magic ba? Nga nag-ingon nila nga, tabangi ko.
Nada yun. Johnson sa klaruhag storya. Nagpatabang mo ako ng tawa na para sa lisensya. Akong giingnan nga dili na madali. Kay kadto may adto pa na sa Manila. Kung sa iadtog Manila, Lukat mo na sa lisensya. asa maglukat? BIR. Sa BIR? Klaro gud mo? Ikaw ba? Bantay lang gyud ka nako ha? Di gyud ka magtarong sa imong pagkatao. Kaya naghiwi na ikaw kang. Awa man. Pamakak ron, di ba bukol ka ron awaron? Bukol-bukulan ta man ka. Sa manggoy problema ni. Wait! Ha? Unsay problema ka? Mangutana ka kung sa'y problema? Doon na kay wag giingon ako. Doon na sa kay giigo. Unsa may ako giigo ba? Di manggani ko kaigo sa imo ha? Ha? Ah! Agay! Sige mong, sige, ilarag ko ron mong. Baka kigid ko ron. Kining martilyo akong ipokpok si mong agta nga nagdangas lang. Unsa man gyud problema nimo dayto? Wa ko'y problema. Ikaw ang naay problema ang hanggawa ka. Unsa may akong problema ba? Kanang imong pagpangilad. Kasi may akong gilad ko. Suma, kinsa. Kinsa mo gilad nga wa man? Agay! Unsa man ni? Gahi agin mo bakak, oy. Gahi kay kag bakak gyud. Gang, unsa man ni? Kato ng patabang nimo, gipangayuan nimo og 20 mil. Ha? Dinhi nangita nimo. Oh, kadto siya? Napatabang to siya makalukat og lisensya para sa iyong negosyo. Sa negosyo? Negosyo bito na eh. Negosyo para man to lisensya sa driving? Lisensya ko driving taon para to sa iyong negosyo. Sa may ang negosyohon nga wa man siya negosyo. Ikaw baka kuna gid mo eh, ha? Ato ba nga to para di ka maprisong hanggawa ka. Mao ni kabuang sa kumbana, gusto kay mangigo pa sa binugoy nga pagkasulti. Pangilad gyud ning iyaha, ug kay pangilad puno gyud pamakak, mo nang maglagot ko aning tawhana gyud. Unya to? Unsay ato? Muna ang bahay ni Jerwin? Jerwin? Oh, Wa may Jerwin din ni day. kisa dahil nagpuyo din eh. Kami ug nga kumbana. Kisa nga sa imong bana. Imong. Imong? Imong bana? Oo. Pero why Jerwin din nga nagpuyo? Mao ba? Batanon ba na siya? Pila may edad anak niya? Mga 18, 19, anak? Guwango naman siya. O pawon man gani ito. Tangan? Nagani siya, naayos sabi ko nagtrabaho. Mao ba? Ay, habi na kong si imong na. Wa man ay trabaho ang akong bana, miss. Mao ba? Sige, arinal ko. Sige. Gang? No. Gang! Oh, Sugata rin yung mga kinumplo na ko diri, Gang. Uy, hala! Hala, nara siya, oh! Kana siya! Kana siya, oh! Jerwin! si imong nahimong Jerwin? Sir! Sir Jerwin! Sir, kanang... asa naman itong ibang gisaad nga mataura na may kuan meter sa suga? Wa pang lagi gihapon. Usa? Ay, dawi imo gani kung gipangayo og 5,000 para mataura na be. Pero wa pa man gihapon, uy. Kuha na lang to na kung 5,000 be. Kining, day. Pasig na sa'yo ko lang, day. Dilito ako. Ako dito. Ikaw lagi to. Dili, pataka mo na ka, day. Pasig lain ka istorya. Miss, kanang unsa may timailhan nimo nga siya gyud to. Kamatuoran nga maunin tawhana ang nag-ilad ninyo, unsa man? Dili mahitabong malimot siya ko, ma'am. Siya good. Gitawag man ganin sa Joe sa kong kaoban? Oh, di niya siya mao. Kay Joe, magkaha. Joe tag buhok. Dagan pa mo siya buhok ato, eh. Kana-kanao naman na, naskilid. Mabitang gitawag na sa akong mga kaoban nga kuan. Model sa bunakid. Aka ng gatas? Bunakid ba, buhok na sa kilid? Miss, klaruhan na, Miss B. Ayaw patakag pasangil kay makiha baya mo anang inyong gibuhat. Wa man may mamasangil, ma'am. Tinuod man na. Usa lagi ka matuuran lagi. Nga siya na, nga akong bana ang imong gipasanginlan. Ay imong gikatransaksyon. Day.
Ayun ko, Sir. yan eh. Dili na ko today. Ayun to na niya. Oy, sir, di ganito nimo iuli ang akong 5,000, ikihatag ko ka. Siguro ag ginadayha nga mao na ha. Kay og dili gani na mao ha kung bana nya yung gibasanginlan aw mangunay kog kiha gyud nimo day. Oh, sige ma'am, tanawon ta lang. Ug may ebidensya kay pagawas na Oo, aron mapamatud-an nimo nga mao na siyang tawhanang imo gikasabot. Sige pagawas. Oh, sige, husto, nahinumdum na ko. Saon sa man, sa man hinumduman nimo. Yun naman di ay te picture, sir, no? Sa? Ay, nalimot ko, ani. Nalimot ko, ani. Nag-selfie man gani ta aton ha? Kasi na selfie. Na, giilog man gani ni mo ang akong cellphone. Kay ikaw ray, kuan mo picture. Pataka man lang ka? Ha? Ikaw rin ang hagad na ko ato. Unsa? Ayun na lang kong limod, sir. Uy, ikaw lang gito. Dili na ginto ako. Pataka man lang ka, uy. Dahil mo man gani kong gagbayan. Lo, pataka lang na eh. Huwag ko maagbay na to, ha? O ka mo agbay mong? Okay. Saan ako pag-agbay? Nga, nagunit mo ko cellphone. Aron, mag-selfie me. Agbay, Nya, digyo ka mo angkon mong. Di lagi ito ako. Pataka mo na yung bayhan na, eh. Oh, darang imong picture, oh. Na-save na ko na. Ahain, patarawa ko. Lasa man. Uy, Na. uy. Oh, daray. Oh, kaklaro anang ikaw na. Oh, awa. Oh, ako itanda sa mong naong, ha? Awa. Tanawa. Ko ba na? Wala. Oy, ayun na hiwi ay mong naong, sir. Uy, kay hiwi na nandaan. Pataka mo lang, ha? Ako din, ha? Na. Oh, Ako din, ha? awa, ma'am. Oh, awa. Kailan dyan kasi mong ba na, ma'am, no? Na, kaklaro, ana, awa, na, may pagkalibat. Unya, tanawa-awa ang iyang kuantiyan, ma'am. Gabudlot. Na kita magadi iyang pusod. Gamurag sa bata gabudlot. Be, imong pusod ko no. Tanaw na to, tanaw na to. Oo? Tanaw na to imong pusod. Ipakita mong. Pahak ng uni mo ron, nawa ron. Kasi... Ipakita ba? Di lagi na ako. Awa. Nilala kong puso to. Hala. Awa, ma'am. Budlot ang pusod. Siya lagi na, ma'am. Pataka. Siya lagi na, ma'am. Si Jerwin. Sabay ay. Ang ngambong mo na imuha. Di ka mo angkon mong? Na naman na ebidensya mong. Dili lagi na ako. Miss, last na lang ha. Usa ka ebidensya nga mao'y magmatuod nga mao ning tawhanang imong gipangita. Unsa pay lain imong ebidensya? Napa kay kapakita diha? Napay usa, ma'am, napa. Kining kanilig din akong ebidensya, ma'am. Unsa man na? Kining tawhan na, usara itlog. Tanawa, pataka. Pagkalang. Ano ibaw magkag-usara itlog ani niya day? Takap mo ba yan, eh? Iya man kong gida sa motel, kay iya ko nukong tabangan. Mauto na kakita ko. Animal ka? Namakak ka? Ha? Unya karon sa man, ha? Mamakak pagitan ako? Saks pa na ka? Day, Nya mamakak gihapon ka? Ko- Namabay di ay ka, ha? Dili kita. Dito ako. Pati yun takang imunga ka! Kaya paglagan animal, balik ka rin! Imang! Mao ni akong problema. Kini akong bana, sobra ka bakakon yun. Bisag nasakpan na, booking na, may ebidensya pa ha. Di gyud gihapon mo angkon nga siya. Bisag klaro na kaayo nga namakak. Kapuya lagi. Pero tungod kay di lagi mo angkon, mao nang nagubot gid mi. Mao na akong problema sa akong bana. Unsaon kuno siya duklon ko ni? Unsa man og kamo ang pasultihon? Thea. Good morning, Ate Pres. Good morning, Bam. Adlaw sa tanan. Bam, good morning, Dia Bam. Kanig yung klaro, good morning, Bambina. Kay bakog yung mata. Bagong mata. Ay, inom dayo. The best kayo nga side Panyawan Coffee Mix, Bam, para dili kay ka magduka diha. Ato ako'y sa akong lakir, taga-adi karon. Onya, salamat kayo, Ate Chichen! Yes, Kuya Love.
sound. Siya tabagi, uy, tabagis man lang mo Ano ka baro? Kaluoy. Shout out sa tanang mga mama nga padayong ni Balin sa atuwang Saluhin Don mo nang- Pepe Tablia, taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Anya para sa mga dagko ha, Don Pepe Dark Chocolate. Anya palit sad mo sa OBM OBM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Kaya lami. Okay, lami yung kayo ng Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Mo na ikinalamian natong kanon or imno nato ang kanang Paulitos Macaroni Crunch kanon na nato. Unyang ato ang imnon kini yung mga bata ang atong imnon ang kaping matap ay kaning ato ang Don Pepe Tablia mo ni the best datong imnon mga bata padung ta sa atong eskwelahan kay nindot kay ninatong imnon kay kondisyon kay ta unya ugom sa tag OBM may special og Tasty Fish Cracker kanon nato muugom pa ta ning the best kayo nga the best kayo nga gumo na to kaning Diamond Yeme Special nindot kyo kay na. O sa tanan na to mga kadagko, ang mga ulitaw daga, ang kanang Don Pepe Tablia nga dark chocolate. Mautay nindot na to imnon mga dagko, mga bata ha, mga batanon. Onya, ang atuag yung imnon sa mga trabahador, maog yun ang atuang Sid Panyawan Coffee Mix. The best yung kay natong imnon, lami kay natong imnon sa atuang padung sa trabaho or ana sa opisina. Mag-stock tani kay para ipainom sa atuang mga tao, sa atuang mga trabahador po din ha. Labi na yun sa opisina ni Kuya Nick Pipito o ni Dudong GR Pipito ang gigamit ang Sid Panyawan Coffee Mix na. O sa tanong mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, nga ang gipainom sa mga tao, mao ang Sid Panyawan Coffee Mix para kondisyon sila sa mga palugaw ni Vice Mayor Choi Asnar sa mga kasitiwan o kabaranggayan. Magkuyukuyog tao sa din ha, kami si Ryan Kangki. Salamat kayo sa Ryan Kangki sa tanan. Onya, sa tanan po na mga tao po ni Kapitan June Ramos kanabuhat siyang Miguel Poliar Fertilizer. Good morning natong tanan. Ate Pres! Okay, ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katong taas sa sugar. Ug igon man katong mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Inom aning Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, una ka mong kaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maughapon, sa gapon kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mong kaon sa imong paniuto. Mga gapon sa gabi, isa di pa kamungkaon sa ibang parihapon, inom na sa daan ng sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka di na mo angay mahadlok or mag-uol. Tungod kay doon na makatambal na anay makaayo anang atong gibati bayin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, mas Kugon. O sa ato ang Facebook page day ma'am sa St. Martin Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ya, ilalang i-type ang Panyawan Herbal niya, makita lang tanan produkto dito sa St. Martin ma'am. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Celebrity Beauty Soap nga magigamito ni Ma'am Merz, ni Ate JJ, o sa among mga silingan ni Askiyot. Kaya tanang Askiyot, nagagi mo gamit na kay doon guys butika god. O kanang Panyawan Coffee Mix nga magi imno ni Tatay Jimmy sa dili pa siya mubiyahe sa 09F.
Labi na ni Brad Baoy, ni Brad Jim, ug ni Brad Tata, ug ni Brad Pahak, ni JR. Kachansyo nga, maugi imno nila kada buntag ang Panyawan Coffee Mix kay mulagsik kuno ilang lawas. Mao nga kana sa musilingan nga nasa Antuanga, nasa Antuanga, nas buhisan, perting lagyuan, sa butika, mu-order man sila sa Shopee nga mo nang mag-Shopee na lagi sila. Mga kita mga igala, kung layo-layo kita sa butika, order mo sa Shopee. Okay. May buntag! Kakatapunan sa bayan sa itong mga sakobiya sa itong BSC, Marcela Celerino, Espresco Ina, Dina Ortiga, Marcia Tanyahura, Placida Canyo, Gregoria Himelo, Basilia Rosalijos, Victoriana Nuyag. Sa telepo mo, atos na yung mga prayer meeting, ang atong pagpangaligot sa iyong buntag sa Celebrity Kojik Beauty Soap. Will Blue tayo ang papaya extract. Sa Celebrity Kojik Beauty Soap, magpabilin kitang younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Doon na magkain mo kita itom sa inyong laong sa inyong tanaw mo, doon na yung mga dead skin mo, dry ang yung skin. Doon na ba kayo blackheads or whiteheads? Ang atong Celebrity Kojik Beauty Soap, sa iyang mga sangkap ng tayo ng papaya extract, magpabilin kitang younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Celebrity Kojik Beauty Soap. Munda na naman sa butika ha, para dili fake ang inyong mapalit ng mga products. Tanawa usab sa ato ang sidlanan na ay silyo na aba kay seal. Napit ang kilid. SCED. Sid Marketing. Sa Celebrity Kojik Beauty Soap. Thank you. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsuunan, siguro, kamo, nasayon, magyod mo nga, daghan yung mga padakit sa itong kalawasan nga mutakboy, no? Kinanglan yun na haplasan sa said liniment oil. Kaya ang said liniment oil, tapis yung kinamuwagtang sa itong panukot, pamaol, parakit sa kalawasan, barikos, bench, katol-katol, kuto sa kabataan, ug ilikay pagyuta sa dinggi, kung manghaplas ta sa ato ang said liniment oil, nga anharam mapalit sa bitika. Pero, naan sila page ha, sa Facebook, i-type lang ang said Panyawan Herbal Capsule or said Marketing Incorporated. Makita nyo ang mga produkto sa said Marketing. Naa din ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Mao na the best kayo. Unya, sa tanan po natong mga kaigsunan nga masayon ko masakitan ng mga major nga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, uban pa nato balatian. Kana tungod na sa mga toksin nga nipundo sa atong kalawasan. Unya, kanang toksin mao na mo daot sa blood cells. Ato blood cells importante kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang lawas. Sinig kadaot na mao na masakit ang mga inana. Mao nga kinahanglan minom kag G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwag tang sa balitayan, puno sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs. Aprobado sa FDA registration number FRH0715. Busa kung gusto ka muwagtang ng mga toxin sa imong kalawasan nga mao inungdan sa atong balitayan, inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog, ang number 1 mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Bres? Okay, ang sendo dato karon adlaw. Kita sila dato di Ate Bres? Tia. Si Tia. Ang istorya ni Bam, ikaw may gadaan ni Bam kay Mangilad na siya, Kuya. kasi mangingilad man. Yan ba na? Di ba? Sige pagilad di taon niya. Mao na problema ang Tia. Asa ko na dong be. Type-script nung be. Atong basa-basa sahon na to ang problema. Aray. Mangigo siya mga tao, Kuya Alan. Ang iyahang bana. Oo. Pwede maayo. Iya. Kadi si Imong. Mao ba? Mao ni problema nako kini akong bana sobra gyud kay kabakakon bisa nasakpan na booking na og naanay ebidensya di gyapon mo angkon. Bisag klaro kayo nga namakak. Pero tungod nga kay di mo angkon mao nga gubot gyud kay me. Mao ni ako problema sa kumbana unsa man ako paliw tabagi ko di. Tipres, maragatan aw na kuha niyang bate. Day, madakpan gali ni bana day. Sagdi na, ayo. Ayo piansahi. Iyo piansahi. Pariyar na anang maghantak-hantak bitaw anas daplins da na tipres. Madakpan. Badlungo na sila sa mga pulis nga ayaw mo paghantak diha kay naa niya operasyon madakpan mo 35,000 ang multa. Sa kanang madakpan na hantak-hantak. Adi gyud to Ate Pres. Maghantak yan. Ini dakop. Anak na dialog. Paluoy-luoy dayon.
Mauna ana, sir, kanang akong anak taon dito, sir. Mag-unsa naman lang to, sir. Wag ibugas. Ginoo. Wa gyud bugas, swerte mo kay Pero nakahantak yun. nakahantak nya. bugas. Ato na yung pagsampito ning ato ang mga amigo dong be, kaning ato ang mga pulis sa terminal be. Kana. Pulis sa terminal nga sila si kuan PNP Master Sergeant mo si Police, kanang Police Executive Master Sergeant, si Erwin Gidorio. Hidorio na. Oo, nya labi na gyud sa napay-usa. Kinsa man ni? Police Sergeant, Police Francisco Marzan, o si ang guard nga si Marshal Asibes. Okay, thank you kayo nyo diha mga police terminal. Amigo ni Dudong Pedro Taon. Unya og manlakaw ni sila si Sir Edwin usa di ba Hirordo? Hidorio. Police Sergeant. Pero kailan ko ani nila? Si Erwin Hidorio. Kaila ka, Francisco Marzan. Kailan ko ani nila mga yagpison kaninig lawas. Yagpis, Marshall, kaila sa nimo security man. Awasay ka lang masakit. Basta security, kailan Bambina. Basta mga gwardiya gani. Guardia! Kana mga guardia, di ba? Hindi nangyari na. Kada mga gwardya, kada manlutog inasal iyan. Oh, iya na yung Si paborito. Abay Tata. Pwede, kumusta ka niya, Pwede? Kumusta sa di mong asawa? Kisa'y pangalan niya asawa? Mary Ann. Hindi, Mian. Kumusta mo diha? Okay, kanian itong problema ron, para na po. Abi mo kulyat, kaning iyang pamlago sa pagpangilad, ang katong iyang client, iya pag yung gidas motel. Ha? Muna na ibawan, usara ko no iyang itlog. Iyang das motel, katabangan ko nun niya. Gimulistiya, sakto ba na, Ate Pres? Gimulistiya. Iyan tabangan, pero gimulistiya niya. Ngayon gito buto nga, perting niya dagan kayong asawa na kahit kung man yun nga siya yun, sigun sa gisulti sa client. Mao ba? Muna ipatabar, o sa kanil pakutanan niya, degulata, sa ito yung pakutanan sa babae. Dili, ang saod ko niya. Di ko no mo angkon gyud iyang bana. Bisag dakpa na Dakpa na di gyud siya angkon. Sound ko nun niya. Pakutanan, Iyang bana di ma'am angkon. Ako dito Pakutana ha. Pangutana ba mi? Mauni ako problema. Kini akong bana sobra gyud ka bakakon. Bisan natakpa na, nabuking na og aduna pag yung ebidensya, di gyapon mo angkon bisag unsaon. Bisag klaro na kayo nga siya ang nabangkak, pero dili gyud siya mo angkon. Mao nga nagkagubot kami karon. Mao kini akong problema sa akong bana. Unsaon man ninako Ate Pres, asawa man gyud ka. Palihog tabagi ko ninyo Bambina. Unsa man kung kamoy pasultion. Ako yung unang motobos, be. Tubos di. Lucas 16:15. Mingon si Jesus kanila. Nagpakaraw ni ingnon lang kamo sa mga tao nga maayo kamo. Murnigo ang katibanan niya. Apan, naibawluan sa Diyos kung unsa ang anasin yung kasing-kasing. Kay, ang gipalabi sa tao, gidumtan sa Diyos. Igoy mong banaan ni Day. Kaya pa karon ingnon mo sa tabangan niya, kitapag yung mutil ang babae. Gihira mas babae, usan man di itlog. Mao nga, badungag yun ni Mrs. Tia Bato Sender, Tia. badungag yun ni mong bana tungod kay naaarbay panultihon usay nga mingon nga, kuwan po siya kano, konsinter sa asawa, no? Kaong siya kinawat siyang bana. Naarbay panultihon usay, ana. Pareha sa nadakpan kanina, Bam. Asa to? Katong interview ni Inday, tweety ba? Nga nadakpan siya small, nang wa sa lotion. Oo. Kamantay ka. Itong, di yun siya mo angkon. First time, kunuto niya nga nakahilabot siya mga inato. Pag siya turnay na yun na interview, aso na yun eh. Siya staro. Siya staro na yun. Bawang, di ay ba? Nya, sige ka nakagpamaligyan eh. Sige na. Kinsa mo yung palit? Among mga silingan. Ados. Nya, yung sulti kay first time pag ito niya. Bao na diha. Day. Chating nga ni asawa. Tiya. Day tiya, dakpan gali yung bana kanas imong. Ay lukat ta. Katagma. Kana naman na yung mga ibutang na to, mga priso na tulok buwan, 4. Dakpan na inaana. Aw dili oy, kailain man na.
Mahug man ang unsa nang kasuhay na bam. Stampa pangilad. Stapa yun. Wala Ha? ko Stapa, kay muan man siya ng kwarta ng kuhaon man nidaan. amura no. Ni lisensya niya, dili tinuod nga. Ang ako lang niya ba og mapagan apil ang asawa, apil sa og kadakop. Labi na kanang iyang pagpangilad kanang gawas nga kanang unsay nga niong apilo niya labi na molestiya niya apilo niya hasta ang mga minor. Bitaw. Di na ko na kanya dubli ang niya sa. Ikaw, Dro, doble yung sali mo, design sa Anya, itagaam sa nag-load. Yan ba sa daan mo na? Nag-load? Ala, magtugan. Lalo na bigatan, ba Kuya, initi? limited ni Kuya. So, ano dugay, tanong na kay 300 lang tigatan ni mo. Ano mo ulo? Sa ayaw, kadi mo mutugan. Siapa? Madak. Sakpan ka na tagbag. Ay, maminaw na matong kamahan. Magkano na, tupay mo sa ano ba si Rajos Bayak? Dro. Nasunog among bay sa una diha sa Rodriguez, Dro. Nga naman. Di ana ko na to mo silingan kasi siya mo kuyog na ko dito sa Veco magtaod sa kurente. Ganun mo. Pero to ko ni kuyog ko kay mulustiya man diha ito. Oy. Salamat ka pinagan dito lumanon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Lito. 35 anyos. Single. Kasamtangang nagpuyo sa Cebu City. Kay may gamay ko nga negosyo dinhi. Og vlogger sa deko. Pero taga Negros gid mi. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among amahan. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pila to imong ngoyong, sir? Tolo. O upat ka puso. Soft drink, sir. Sama, apilang ka? Ha? Okay, ikaw day. Sama ka day. Sige. Kwintaran ning tanan gani. Napanay siya ka ng ginabot usa. Okay? Hi, hello mga guys. Busy na kayo karon no? Sayo pa lang gani sa bunta guys, ha? Tanaw, Daga na mga nangaon sa itong pungko-pungko. Pungko style, ha, mga guys, ha? Dali na mo. Anya, available na to karon ang atong ginabot. Nya, napailumpia. Ngoyong, sir, dali mo, sir. Dali. Sa pinay mo? Diyan lang, ha? Ati man na sa.
Okay guys, balik na. Lumpia, nguyong, nga nasa day puso. Kung gusto mo rice, niasab ta mga guys. O puti mais, ha? Inyo dong, unsa inyo dong? Mga guys, niya tay mga customers din mga estudyante ni sila. Daghan kay sila mga guys, ha? O usa ka grupo. Usa gyud sila ka grupo, perting daghan na lagi. O dali, dayon mo sa atong pungko mga dudong ug mga inday. Kay makatipid gid mo din sa among tindahan. O dali. Kuya, nanawag sa usan ni mo ka cellphone. Guys, kadya sa guys, kay dunay nanawag ko no. Ato sa ning putlon ang atong live karon guys ha. Pasensya na nga mayungit ko kay ma-slide ta sa mantika na sa tong dila karon ha. Okay. Medyo busy gid ang atong live karon guys. Bye sa kadyot ha. Okay? Please don't forget to follow and share mga guys. Sige, bye. Dugaya gini mo nakatubag ito. Wala ka kakita nga nag-live man ko sa Facebook. Oh, nag-vlog pa di ay ka? Aman na diha. Ikaw rin igsoon ako, Timilet, nga di kitawon mo follow sa akong vlog. Nag-follow man gud ko nimo. Pero dili sa tanang higayon makasunod ko sa imo mga post o live. Daghan ba yung trabaho diri sa ato? Mausab. Nya, kumusta mo diha? Si Papa? Monituyo na ko nimo. Kay papaulion ko no kang Papa diri sa ato. Ha? Nga naman. Sa may nahitabo ni Papa? Nagluya ba? Simpak ko eh. Oh. Okay raman gud si Papa. Nya, ganun papulion man ko. Isura ra ba na ako kakita og panahon Iuli di sa ato? Kay busy ang taon kay kustindahan? Nya, kano sa pamanday kang pauli. Kanang dili na nimo ikasulti si Papa? Uy, simba ko. O dili na si Papa ang mapapauli nimo? Ha? Kami na, kay dili na kayo mos Papa sa pagpamaray nimo? Simba ko yung taon di sa pagsulti Lagi. Sige. Pauli ko. Kano sama na? Kaya pagsulti ba na kong Papa? Di lang sa kumusaad. Kay bawa bitaw mo nga, dili ko kadali-dali sa pagbiya diri kay namin negosyong gamay diri. Oy, doong pangita tao panahon para sa atong amahan, oy. Lagi. Kay importante siguro na yung tuyo nimo, kay papaluyon ka man gyud niya. Lagi. Sige. Mupauli lagi ko diha. Inala si Papa nga mupauli gi ko diha. Mupauli ka, kuya? O, Inday. Ambot ni si Papa, nga naman ni si Papa nga papaulion man ko. Gimingaw siguro ni mo, ya. Basin. Kay, wa man mo sugot nga akong gitiksan lang akong magawa nga magpadalan ko kwarta. Uli asa ang tingali, kuya, uy. Ay, maulagi niya nga akong tindahan din, Kami lang unay bahala din, Hinoon. Magkasalig man ko ni mo, Inday. Sige. Kamu lang siya bahala din, ha? Uli sa Kusamos Negros. Niyan ako ba? Ni ana Judy ay akong anak nga vlogger. Mag-live sa ko pa. Guys, mauning akong Papa. Guwang na pero abtik pa. Pa, live ni ha? I-live ko kining iyang tuyo na ko guys kay ibaw na mo. Papauli man ko ni Papa diri sa Amos Negros. Kining ba? Unsa may tuyo nimo pa? Ay, bahingon ko na ninyong akong mga anak ng akong yuta lito. Ha? Gitagsa-tagsaan nami og luna sa mong amahan, mintras kuno nga buhi pa siya, aron dili magkayagaw. Og tuod man, kay busy lagi ko sa kong panginabuhi sa syudad, gipatikad ko nga akong bahin sa usa ko kaigsuon nga lalaki. Og kunya, Alo, sayangan ko nga dili ikaw ang nagtikad sa imong yuta, kuya. Amaw lagi, pero unsaon man nga mas dako man nga akong kitaon din sa syudad gud. Hinoon sab, kuya. Dubling igo gud nimo din, Kay gawas nga kusog ang imong tindahan, magka-vlog-vlog wagit ka. Mao gani. Lingaw kay kuning akong vlog-vlog Labi pa kay midaghan ang akong followers. Og nisamot pud kay daghan ang imong customers, kuya. Kay imo mang i-promote sa imong vlog. Daghan ang mga mag-drive-thru ra og dili mo kaon din nya mag-take out lang. Mao gani. Sikat na sad ka, kuya. Nasa mo di ay. Proud kay nga akong amahan kay vlogger ko no ang iyang anak. Pero hinoon di sa ko parehas ng uban gid nga vloggers nga sikat na kayo niya minilyon ang mga followers.
Si kuya. At ginapadoong kuya kung managhan na ng imong mga followers. Ay, kakapoy yung adlaw eh. Pero may na lang kay yan ako sa yabangan kong apartment din sa syudad. Pagkapaway na gid ko. Uy, si Milit man eh. Hello, te. Lito, pasidan na ng tikandaan dong ha. Saan sa man, te? Yabagon, giningusan na to kay Igsuon ba? Si Rico? Oh, kay nga naman, te? Iyang ginan sa papa dito. Nakuhaan ko nung kang katungod sa imong bahin nga yuta. Kay wak ko nung ka mag-atiman ini. Sa? Gihasol gid sa papa og adto. Kay dili ko nung kaangin tagaan og bahin. Kay wak nimo atiman na ang imong yuta. Siya ko no ang imong gipaatiman? Niyon sa mas papa? Dili lagi mo sugot si papa. Kay may gusto niya nga patas tang tanan nga may bahin. Grabe gud niya, gud. Grabe gud niya pagkaigsuon na, gud. Gipagamit ko pagani niyang akong bahin nga yuta. Unya, ingnon pa ko niya ana. Nanunya sa may plano ni mo Rondong. Mas maayo sigurong uli-uni mo diri og maghusay mo. Mintras buhay pa ni papa. Ha? Pila na katuig nga nag-ugmad ang akong manghod sa akong bahin nga luna. Siya ang nananom sa mga lubi ingon man nangka. Karon kay yan namang ang kuno ng akong bahin kay siya kuno ang nag-ugmad. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Buhi pa si papa nga nagbahin-bahin aning among yuta. Ug kay busy lagi ko sa akong negosyo diri sa syudad. Ang akong manghod ang akong gipaugmad sa akong bahin sud sa pila ka tuig. Kuha na mahinoong ko niya og katungod sa yuta. Kay kuno, wa ko magtikad. Pwede ba gud na? Ikaduhang pangutana. Buhi pang among amahan. Unsa may mahimo sa akong papa nining kagubot namong managsuon? Unsa may maayo namong buhaton? Ikatulo pangutana. Dili na ihatag sa akong manghod ang katungod sa akong bahin nga yuta kay kuno nananom na siya niinig mga lubi ug nangka. Kung magpabayad siya niini, magkabayad ba ko nga wa man ako sa suguan nga mananom sa akong yuta? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga magkural na lang ko sa akong bahin nga yuta o ipaatiman o ipasaop ko na lang ang akong bahin sa laing tao? Di ba hinoon mi musamot kagubot ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako, usa ka abogada ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag, mga suliran, Dr. Rene Obra, medical doctor to the rescue. Kaming duha, ang motambag ninyo, mga lisensyado, nga mga profesional, kabahin sa punto legal o punto medical. Muna ay mo pagdugay, mga suwat, mga suliran, mga pangutana, mahimo gyud na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Atong letter sender, si Lito. Uy, mura ni siya kanang bibong vlogger maning ato ang letter sender, pero atong taguo, no? Gitago ni nato iyahang pangalan. 35 years old, naanif sa kapuyo sa Cebu City, vlogger sad siya, na siya gamayng negosyo, pero taga Negros, good ni sila. Naayuta ang iyahang amahan. Thank you kaayo, Lito, you know who you are, for writing o sa inyong pagsalig sa ato ang programa and for pasimpadeng ma-feature tas imuhang vlog din haday. Anyway, kabahin nino sa yuta nga gitikad silahang papa, pila na kuno ni katuig umah ang iyahang manghod sa iyahang bahin nga luna, unya siya ang nananom o sa mga lubi nga
og mga tanom na po ni nangka di ay uy lami bira nangka. Karon ang problema lang kay nagabikil na ni sa siyang igsuon kay iya namang ang konon ang bahin tungod kay siya kunoy nagugmad sa yuta. So muni iyang mga pangutana kay wa naman ilahang papa. So sa iyang unang pangutana ningon siya nga sa buhi pa kuno ilahang papa nagbahin-bahin sila anang yuta o kay busy lagi siyag pagpanegosyo syudad ayahang manghod. Ang iyahang gipaugmad sa iyahang bahin sulod sa pila ka tuig. Kuhaan naman hinuon kuno siyag katungod sa yuta kay kuno wa siya magtikad. Sakto bagod na. Now, ang akong pangutana kaning manggong yuta no? Ang kaning yuta mauni ang mayong kagtikad meaning dili gud ni inyo nga yuta na ay tag-iya ni glain mo ni akong pagsabot sa iyahang suwat no nya nananom lang mo nakigamit lang mo. So unsay katungod pod sa imuhang manghod nga mag lord or maghawd-hawd sa yuta nga di man sa gani siya ang tag-iya. Now kung ato lang yung sundon ang balaod o proseso sa pagpanunod, ang mga anak equal gyud unta na. No, ato na lang kalimtan no kung kinsa gyud tag-iyaan ng yuta, adto lang gyud tas balaod sa pagpanunod sa yuta, wa gyud pwedeng manghawd kay ang mga anak equal share man na sa pagpanunod. Now, kung galing man atong mga panahon na imo sang gitugutan, gitolerate rato nimo siya. Pero wa nimo gi waive or gi-relinquish ang imuhang katungod as an heir, no? As manunod or kana sa mga katigayunan sa inyong ginikanan nga ni panaw na wa man nimo gi-wave. So dili pwede nga siya na lang gimo angkon pud tanan. Bawal greedy lagi guys, no? Ayaw. Okay. Ikaduhang pangutana, buhi pa ang among amahan. Unsay mahimo sa akong papa aning kagubot namong managsuon unsa may maayo namong buhaton. Buhi pa man na inyong papa dapat mitingon mo, klaruhon mo. Inyuhang suryahan og tarong, sit down mo, mas maayo nang naay klaro siguro ganing kasulatan, magpinirmahay mo, aron mapatik yods, no, tinta ang inyuhang kasabutan. Kay para inig sunod ugma, sunod tuig pohon, di na mausab, no, at least klaro ang inyuhang kasabutan, way magluib, wa na yung mga pangutana, wa po'y makalimod, no, so, or makalimot, ma-amnesia. So, mas maayo na, magstorya mo, maghusay mo, nga, ingon ana, kay buhi pa magani din yung papa, dapat din yung papa mong tikad, ana. Ikatulong pangutana, dili na ihatag sa akong mangod ang katungod sa akong bahin nga yuta, kay kuno, nananom na siya ni ini, ug mga lubi ug nangka. Kung magpabayad siya ini, makabayad, bako nga wa man nako siya sugua ug pananom sa akong yuta. Kani, depende na gud ni sabot ninyo, no? Ang ako, of course, you cannot, kay kung imuhan ng bahin, wa siya, imuhan ng bahin, whether nananghid siya nimo or dili, na naman kay katungod ana. Pero sad, to buy peace, pwede pod nga, kung pananglitan, pabayad siya, pwede siguro sabutan ninyo, pilay bayad ana, or, akong suggestion, pwede siguro pinaagi sa binahinay baron sa abot, nga, ako maning yuta, sige, pero ikaw man kay nananom ani, maghati baron ta, or unsay inyohang bahin baron, no, sa abot anang yuta, no, up to unsa kadugaya, isip bayad baron sa iyahang pagpananom ana, daghan kay pamaagi nga, pwede gyud ninyo magamit, no, para lang magkasabot mo, nga dili mo magkadisgusto, labi na kay mo nag-igsuon mo. Basta open lang yun ang mga tao, dili mag-greedy like I said, no, nga maghinatagay lang, nya willing lang yun pod nga makigstorya, makigsettle, nga bugnaw ang ulo, able ang kasing-kasing, ipangibabaw ang kahapsay sa pamilya ug paghigugma, wa gyoy di pwede magkasabot. No, agyo dili pwede sabutan o masturyahan. Ana gyud na. Ikaupat og katapusang pangutana, pwede ba nga magkural na lang ko sa akong bahin nga yuta ug ipaatiman or ipasaop ko na lang ang akong bahin sa laing tao? Dili ba noon may mosamot og kagubot? Feeling nako mas mosamot mo og kagubot. Naa pa man gyud ni puruhan nga magkasabot mo ako. Yung suggestion, pagstorya sa mo, time out sa lingkod, naot unta nga napay inyong papa, magkasabot mo, maghimo mo kasabot kasulatan, no, kanang kuan ni kung gusto gid nimo pod kuralon aw i-appeal na sa inyong kasabutan para wala na lang gyud problema. Pero akong suggestion, ayaw sa pangural kung wa pa mo gyud magkastorya.
No, suwayisa nga mahusay mo, nga magkasturyaanay mo, hapsay kay para why gubot. Kay usahay, kanig yung yuta, no? Maugyod ni, usa sa hinungdan nga nung magkagubot, magkaaway-away ning mga pamilya. Ambot, bitaw nga nung mag-away-away yun, tungod yun siguro sa panginahanglanon. Usahay, magibabaw bong kahakog, malimot ta sa atong kadugo, malimot ta nga, dili ra kitay nagkinahanglan, wa sa gyoy kumos magpaubos, ana ba, matarog yun. Muna, I hope muna akong giingon ninyo, no, nga open mind and open heart. Keep the welfare of the family always. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Cebu City nga doon tatampo nagdasangan nga Ruel. Salamat! Day, pasensya na ako sa itong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko, day, para mataganti kasi mo mga gusto. Naapabago day ko yung mahimo? Ganian naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ka, day, malipay, day nga. Nakasal ako. Gusto ka may baw sa tinuod? Kung wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na yung bahala na Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang naman patrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang di kandaan, ha? Huwag yung ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta aning atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo. Mirna. Paitas na sitwasyon na ba yun? Huwag na gusto ng asawa ni mo. Lagi bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko bay. Sa gandaw to kung panggaon lang ginako siktarong. Berwil. Malipay gitsmir na ining dana kong lechon manok. Sige lang, bebig utang sa bahay kay para may kayas budget. Mirna! Day! Nekoy da ang lechon manok. Si Mirna ron? Mirna! Kumana! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Nasagdi siya. Muingon ko lang, anak. Human sa iyong gibuhat. Mauna na akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Magkigbuwag na ko nimo. Mirna! Naanat lay anak, day! Usa na sa kong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pero ikaw maoy buhi niya. Kaya dili ko gustong problemahon ko pa nag-apel. Nga na problema na magani ko sa kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mga asawa? O gibili niya diha ni mo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. So may plano ni mo? Maulit nga lago sa amo, bay.
Maayo dito kay nako'y pamilya nga kabinlan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Maayo pa bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli din Sorry, ma. Niresulta na akong giingon ni mo, Ruel. Daan pagid lagi ko nga dili gito kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako... Gusto na, ma. Nitabo naman. O sa may plano ni mo? Okay na ka, ma, kung ibili na ko ni Mus Inday samtang manarbaho ko. Wala na problema na ako ba? Ako man ang apo. Salamat, ma. Hi. Bago ka din Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Mao di ay. Karon pa ko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Okay na ba nga makig-amigo nimo? Oy. Wala problema. Mao din ni nahitabo si mong kami niyon. Sisin. Kaguol sad uy. Dili nimo deserve ng ingon atoon kaysa kung tan-aw, buotan man ka. Sisin. Ha? Mag-ipon ta? Kana kung okay rin mo. Sige, pwede na. Okay ra ka aning atong giabangan? Okay ra. Sakto naman sa dinato. Salamat ha, Sisin. Inaot ka, di ka mo biyan ako. Pareha sige buhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal ka ayot ka. Mahal sa kayat ka. Mabdus ko. Kung mo na, nanaon niya di ko'y anak. Odong. Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo. Ikapoy naman ko ng sitwasyon na, uy. May 5 na lang katuig ang bata. Pero wag ko nakita ang asenso sa itong pagpuyo. Day, pasensyahin na nasagod. Agwantal sa day. Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imong paningkamot. Kung tinto ra kag unsay naani mo. Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko, uy. Sorry, Roel. Pero dili nako. Og dadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Cecil. Una, gibiyaan ka sa masawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan gid tingali ko, pre. Bay. Murag dawat naman sa nako. Nga biyaanan gid ko. Wag tingali ko iswerte sa gugma. Beruel. Pero maningkamot gabang ko bay. Nga maasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahom nakno? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naapagid, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma, dakong igong pasalamat sa Ginoo, ma. Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak? Kung na'y masaag, ma, nga nagundi. Uy, ano saan mo gani? GC? Reunion? High school reunion? Wala naman kayo kumakaila ng mga naong nga, eh.
Very well. Oh, bye. Wow. Big time naman kayo ka. Kumusta naman ka? Oh, niya. Happily married, bay. Maayob day ka. Ruel? Oh. Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinumdum pag-inintahon ka na ako. Siyempre, di ko makalimot ni mo. Pero may bay ko ni mong pasundogon og assignment sa una. Ha? Manguyab ka na ako? Di ba matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak na ko. Ngano maday? Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not stuck up in the sky. Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad, pero gihatagan paghapon ko niya babae nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan, Changes in My Life.